Maayong buntag sa tanan, atong iapil ni ining santos nga misa karon kining mga mosunod nga intensyon. Misa pasalamat alang sa ika-52 nga birthday ni Justina Lau, alang usab sa kaayuhan sa tanang nagmasakiton, lawas ug kalag. Pamisa pasalamat kang San Pablo Apostol sa proteksyon ug sa mga panalangin na dawat sa adlaw-adlaw, ilabi na sa mga frontliner. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa maayong panglawas. Pasalamat sa gasa sa kinabuhi ug pag-ampo alang sa kapahulayang dayon sa kalag ni Floro. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat. Pamisa pasalamat sa akong birthday at adtong April 11. Misa pasalamat para sa akong tibuok pamilya, nga tagan unta sila kanunay ug proteksyon, ingon man maayong panglawas pirmi. Ug salamat sa mga grasya nga amua na pahimuslan matag adlaw. Pamisa alang sa safety and protection sa akong loved ones, nga anaa sa laing nasod, especially sa akong anak nga frontliner, ug alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, ug hinaot aduna nay kasulbaran kining panghitabo karon. Alang usab sa kaayuhan sa tanang mga positibo sa COVID-19. Proteksyon sa tanang katawhan batok sa coronavirus, especially sa tanan frontliners sa tibuok kalibutan. Mass intention for all pagans and unbeliever, for those who have helped me, for those who have offended me, and those whom I have offended, for the soul of priests and religious, for all devout and faithful souls, for those who died of COVID-19, and for the soul of Edwin. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, ug pamisa pod sa kalag ni Marciano, Carmen, Godofrida, Aniano, Rafael, Andres, Plihio, Carlita, Charlie. Pamisa pasalamat sa adlaw nga tawhan sa akong anak. Mass intention for healing of all the COVID-19 patients and protection for all the frontliners. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat, ug misa alang sa kayuhan sa tanan, ug unta mawala na ang COVID-19 sa kalibutan. Mas intention sad alang sa proteksyon sa tanang frontliners, sa mga kalag ni na Ritzy, Rene, Cherry, Anatalio, Richard. Pamisa pasalamat sa atong mahal nga Berhen, ug sa tanan mga santos nga wala ni ninyo pasagdi sa maayong panglawas nga gihatag nimo sa among pamilya. Kalag nila ni Sani, Policronio, Alejandro, Filomena, George, Hertrudia, Gregorio, Beatriz, Jesus, Maria Sheila. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, labi na sa kabaskog sa panglawas, ug alang sa mga kalag nila ni Mamerto, Teresita, Rustico ug Victoria. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat gikan sa pangama ni Lord Jesus and Mama Mary, and to all the saints in heaven. Pasalamat ngadto sa Ginoo sa dugang katuigan nga napuno sa akong kinabuhi, ika-61 nga adlaw nga tawhan. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, labi na sa grasya sa kinabuhi, alang sa kaayuhan sa tanang nataptan sa virus, kapiskay sa ilang panglawas, alang usab sa mga frontliners. Pamisa usab sa mga kalag nila ni Remedio, Modesta, Salome, Juanita, Junita, Felicissimo, Praxides, Soilo, Alberto, Daniel, Ronilo, Emily, Alexander, Lolita, Philip, Jason. Pasalamat sa Divine Mercy, Holy Spirit, Señor Santo Niño, Berhen sa Barangay ug San Pablo, nga gihatag nimo kanamo ang gasa sa kinabuhi sa proteksyon kanamong tanan. Alang sa kaumanan ni ining COVID-19, panalipod sa akong anak nga si Alex Dave Curayag.
Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat, labi na sa kabaskog sa panglawas, ug alang sa mga kalag nila ni Claudio, Maria, Isabel, Graciano, Gorgonia, Ruben, Adelo, Benhor. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat, ug labi na sa among mga panglawas nga panalipdan kanunay sa atong Ginoong Dios ug sa Birhen Maria. Nga iiway mo kami sa mga sakit, ug pamisa sa kalag ni Gloria ug Cleofe. Pamisa alang sa kabaskog sa panglawas ug mga grasya nga nadawat pinaagi sa Birhen sa Fatima, Birhen Remedios, Senior Santo Niño, San Pablo, San Antonio de Padua, San Vicente, Saint Benedict. Misa pasalamat sa ika-52 nga birthday ni Romeo. Pamisa pasalamat alang sa grasyang nadawat matag adlaw, grasya sa kabaskog sa panglawas sa tibuok pamilya. Pasalamat sa mga grasya sa maayong panglawas. O pamisa sa mga kalag ni Leopoldo, Vicenta, Manuel. Mga kalag sa mga uyuan o iyaan, mga apuhan, ug sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila. Pamisa para sa kaligtasan sa buong mundo ug hinaot nga mawa na ning coronavirus ug hinaot maayo na ang tanan. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat, ilabi na ang pagsaulog sa kasumaran sa adlaw nga tawhan ni Francil May. Pamisa alang sa kalag ni Hermihildo ug Dionisia. Pamisa sa kalag ni Ihio, Asuncion, Hil, Gertrudes, Arcadio, Camila, Pedro, Camilo, Juan, Roberta, Valentina. Alang sa kalag ni Selvino, Tomasa, Ponciano o Isidra, Alfredo, Maria Agnes, Pedro, Raimonda, Edelberta, Marciano, Rixel, Nicias, Ernesto, Candido, Fortunata, Marciana, Ruel, Alberta, Abilardo, Guillerma, Gaudiosa, Iluminada, Pilepe, King, Mercedes, Alberta, Piling, Ito, Cristota, Hermohina, Fulgencia, Hinara, Andre, Juan, Felix, o sa tanang mga kalag nga nangamatay sa COVID-19 virus. Pamisa alang sa kapahualayang dayon sa mga kalag nila ni Victoria, Vicente, Isaac, Beatriz, Edelberto, Panfila, Rolinda, ug ang mga kalag nga nangamatay sa COVID-19. Pasaylua sila sa ilang mga sala ug padangatang ngadto sa gingharian dito sa langit. Pamisa sa mga kalag nila ni Manuel, Marcelo, Rufino, Susima, Esmeralda, Mitsuelo, Felisa, Francisca, Martin, Gregorian, Teodoro, Jose, Consolacion, John Eric, Elena, Martilito, Lucia, Sosimo, Magdalena, Santos, Crisanta, Vicenta, Primitivo, Caroline, Felix, Nicefora, Carmen, Rafael, Pablo, Edgar, Peregrino, Manolito, Ricardo, and Dindo. Alang usab sa kalag nila ni Fabian, Rosa, Custodia, Candida, Antonio, Paul, Dimitrio, Sofronia, Matildo, Erin, Vic, Nancy, Felipe, Gerarda, Juliana, Enrique, Juliana, Vivino, Maura, Paulina, Lini, Erwin, Antonieta, Filomena, Francisca, Gregorio, Lodonio, Loisa, Carmen, Junicia, Cristina, Placido, ug sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Pamisa sa kalag ni Joel, Lolita, Marciano Jr., Proceso, Maurito, Marcelina, Concepcion, Teresita, Leodigario, Agnes, Virgilio, Florencia, Ignacio, Ronald, Rosita, Marciano Sr., Patricio, Luciano, Ninito, Feliciano Sr., Josefina, Rodolfo, Licinio, Anita, Estela, Leonardo, Jesus, Hilaria, Bandino, Crispino, Rodolfo, Fortunato, Agapito, Leoncia, Martes, Nepjon, Arlene, Felicity, Maria, Zim,
Dominita Leoncio Carmen Vicente Carol Alfred Rosita Nilo Gregorio Apolonia Ninita Orsulo Juan Christine Adeline Digno Roli Pedro Romana Albino Adolfo Danilo Trexi Vicinta Magdalena Cipriano Ericson Filipa Juan Guillermo Sr. Miguela Sotero Dionisia Flaviana Trifon Hilario Lolita Vicente Alberto Sr. Filomena Josefina Alma Jaime Cheris Dioscoro Henry Mike Crispina Segundo Leticia Anastasio Paulino Segunda Rosalie Filomena Francisco Maria Lilibeth Dionisia Maria Emily Rodolfo Rosario Gaudincio Rinaldo Cayetana Faustina Mauro Adronica Marcos Anastasia Suplicio Sosimo Jr. Erlinda Joan Sally Zinaida Maximino Jovita Felipe Dimitrio Nicolas Crispina Macario Susana Aurelio Melicio Sr. Felix Maria de Losario Melba Eunicia Zoilo Esteban Gaudencia Merlin Calixta Mimisio. Pasalamat sa mga grasyang nadawat. Grasya sa kinabuhi ug alang sa kalag ni Mario Herminihildo Isidaria Adriana Bernardino Quirino Lucio Librada Andres Bruna Marcusa Loberato Castor Juana Encarnacion Loisa Maria Orlin Timoteo Benita ug Candelario. Alang sa kalag ni Marciano Carmen Leonides Cesario Hertrudes Felix ug Jovencio Sr. Pamisa sa mga kalag sa purgatorio. Pamisa pasalamat sa adlaw na tawhan ni Renata. Sa mga grasyang nadawat, adlaw-adlaw ilabi na sa gasa sa kinabuhi ug kabaskog sa lawas. Pasalamat sa Santissima Trinidad sa adlaw na tawhan ni James Tutor, uban sa pangama ni Senyor Santo Niño, Mama Mary, San Pablo, San Roque, Sagrada Familia, uban sa mga pangamuyo nga mawala na unta ang pandemic sa tibuok kalibutan. Through the intercession of Senyor San Roque for the early recovery of Mr. Adelo Buga, pasalamat sa mga grasyang nadawat sa kabaskog sa panglawas, ilabinan nila ni Regina Cesario ug Jonathan Cesario nga mga frontliners dito sa USA nga malikay na sa sakit. Sa pangama ni Senyor Santo Niño ug Senyor San Vicente. Pamisa sa kalag ni Panfila, Edwin, Roberto, Clemente, Chofila, Sofronia, Lucia, Paul, Hilaria, Luisito, Valeriano, Fructuoso, Jacinto, Anilin, Remedios, Honoria, Potenciano, Almaquia, Benigna, Nilda, Sofia, Bonifacio, Pablo, Eulalia, Imigdio, Macaria, Natividad, Nicanor Sr., Nicanor Jr., Tripoli, Mayan, Eulalia Sr., Eulalia Juanito, Evagria, Jonas, Bonifacio. Pagampo pangamuyo kang San Roque sa adlawng tanan. Maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga makagagahom, gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senyor San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes
nga gihiyas mo kaniya kay siya ang among dangpanan, nga tambal sa mga sakit nga mananakot. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakot, o amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque, nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irehis nga dili binunyagan, managbalik ug moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas niya anang hilo nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, ug moabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua lawasa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, maginolsol kita sa atong mga sala. Arumaandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ug dako iamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala, busa nangamuyo kami, Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug gadait sa mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari. Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak samahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo samahan, dawata nga mo mga pangamuyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw kanamos sa mga panabang sa Pasko, padayon na pagpalambo ang imong katawhan, pinaagi sa mga hatag nga langit nun, aron tapos makabot namo ang hingpit nga kagawasan, magmaya unta kami diha sa langit, nga maoy hinungdan sa among kalipay dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miingon si Pedro ngadto sa mga Hudiyo, ang tanang mga tao sa Israel kinahanglang masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagdungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo ug giignan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsatagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga tua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Hesus. Nangaliw po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang kaninyo niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo niadtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang yuta puno sa kaayos sa Ginoo. Ang yuta puno sa kaayos sa Ginoo. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug sa matarong, sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta.
Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, gitanaw kanila nga madlukon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon, o pag-amping kanila, bisan pagdunay gutom. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo, maania unta kanamo nga nagalaom kanimo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayawon ikaw, o Ginoo. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas na Jesus. Ang usa didto sa dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghilak ka man, sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila man god nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyang sulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Day, nganong naghilak ka man, nangutana si Jesus kaniya, kinsa ka man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya, kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus mingon kaniya, Maria. Ug si Maria miatubang kang Jesus umingon sa Hebreo, Rabuni nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw akog hikapa, kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adtua hinuon ang akong mga igsuon, ug suginli sila nga moadto ako sa akong amahan, ug inyong amahan sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisugilan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Si Jesus mingon kaniya, Maria, ug si Maria miatubang kang Jesus ug mingon sa Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Mary Magdalene recognized Jesus by calling her name Maria. Pagkabulahan ni Maria nining pagkabanhaw ni Jesus. So, sa ako nang gingon adtong Domingo sa pagkabanhaw nga si Maria Magdalena dili kayo mayog imahin sa katawhan tungod sa iyang kinabuhi. Apan siya mo'y unang misaksi sa nabanhawng Kristo. Karon na pod sa atong Ebanghelyo, gitawag siya ni Jesus by name, calling by name, Maria. So, nakarilit po ko atong Lazaro. Si Lazaro upat na kabu adlaw dito sa lubnganan. Iyag yung giadto sa lubnganan ug mingon si Jesus, Lazaro gula diha.
God knows each of us by name and loves us for who we are. Ato lagi yung hinumduman nga, ang Ginoo nakaila nato. Kaila siya sa atong mga ngalan. Wala lang siya makaila nato, kundi nahigugma gyud siya nato mga igsuon. Importante lang siguro nga sa atong kinabuhi, doon na gyud tay panahon nga maghilom ta, silence. Personal lagi ni ato na dyan yung kaugalingon gihagit nga manginahanglan po ta og silence sa atong kaugalingon aron makahibaw tag unsay mga plano sa Ginoo diha kanato. Una sa pagsangpit sa atong ngan. Makadaghang higayon ang Ginoo nagtawag kanato by name, no? Pero wa ta kadungog tungod sa atong kabisi, tungod sa kabanha sa kalibutan. So nining higayona sa Martes sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, magahinta og panahon sa pagpaminaw sa unsay plano sa Ginoo kanato, panahon sa pagtawag, gitawag ta sa Ginoo aron makadungog ta kay napud siya gustong ipabuhat nato. Pagpadayon niya to santos kami sa mga igsoon, tagaan natog panahon ang Ginoo sa pagpaminaw aron makahibaw ta una sa tanan unsay iyang ipabuhat kanato. Pagampo sa katawhan, diha sa bunya gidala kita ngadto sa bag-ong kinabuhi sa kabanhawan, malipayon kitang magpasalamat o magampo kita sa pag-ingon. Dios sa kinabuhi, pamatia kami. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa tanang kaparian, na magpabilin silang magmaampuon ug mga lagad sa katawhan sa tibok nilang kasing-kasing. Mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa tibok kalibutan, na magmalipayon sa pagkabot sa panalangin sa matuod nga kalinaw, nga gihatag kanato ni Kristo. Mamumuyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang kanatong tanan nga nagkatigong karon dinhi, nga magmatinud-anon unta kita sa atong mga saad sa bunyag. Mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa mga masakiton o mga himatyon, nga matagamtam nila ang kalinaw sa nabanhang Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Nga sila nga nanag-una kanato diha sa pagtuo, makaangko na sa purong-purong sa kadaugan. Mga muyo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Alang usab sa mga masakiton nga niya karon nag-monitor sa atong Facebook Live nga diha sa atong pag antos sa atong mga balatian, kita makadungog sa sangpit sa Ginoo og masinati unta ang kalauman sa kayuhan sa atong mga balatian. Magampo kita ngadto sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, pamatia kami. Amahan diha sa pagampo, karong ipadangat nga kanimo ang among mga panginahanglan. Dungagi ang among mga pagtuog, himo kami nga mas makaalinggat sa imong mahigugmaong presensya, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-aampo kamo, aron nga ako giniyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawatang mga halad sa imong banay aron tinabangan sa imong panalipo dili untawad unamo ang mga gasa nga gihatag kundili moabot unta kami nga na sa mga gasa nga walay katapusan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. angay ug mata. Santo si Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpalipayon kami sa bagday kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod ni ining adlaw nga mahimayaon kanon sa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Nagmayan tibo kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyo pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo ang tabaran sa tunay ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit siyang gawgalingon, mi kuha siya upan, mi pasalamat kanimo, mi pikas bidaig, mihatag nini nga to siya matinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan akay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang bagay tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanya pag-usab bidaig, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulala ganinyo galang sa tanan mga tao aron ang tanan mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw na Hesus Kristo, nagahalag kami kanimo Amahan, ining pan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang molagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdomay Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispog sa tanan mga pari sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Inomdomay sa mga igsoon nga nangamatay, labi na sa mga kalag mo karong ihandom suro ni Santos nga misa ug sa mga kalag nga walay nagahandom kanila alang sa ilang kapahulayan nga dayon kapasayloan sa ilang mga sala. Malaw man nga banhaw sila ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himo ang kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton ata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi na Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magaampo kita sa Amahan atong pangadjion mga pulong itudlo nato sa atong manonnobos. Amahan Namo anaka sa malang pagdaygo ng imong ngalan moabot kanamo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinis sa yuta maingon ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw,
Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala. Sala ka namo, ang dili mo kami tungyan sa panulay. Pinanualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo ringon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala kung dili pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaakan ninyo. Maanaw sa Ato ibagitan timan sa itong panag-inig suunay, panagdait, manaakan ninyo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulag atong gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-aampo kita. Makagagahom nga Dios, patalinghugi kami ug andama aron mahimong takos sa kabulahanang tunhay ang mga kasing-kasing sa imong banay nga imong gihatagan sa hingpit nga grasya sa bunyag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Orasyo Ipirata para sa novel coronavirus. Diyos among Amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanangdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagong sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makanilisan sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug tinuyugan sa gugma ug kaluwi. Kanila usab ng mga kawanya sa lokal o nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung landak. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagong sa maong epidemya. Mahatagan unta balik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo man kaninyo, manalangin kanyo magawang Diyos ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Mahalad ang misa, dadun nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Alleluia. Hallelujah.